Mga igsoon, ani anak itakaron sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Sa ilang pag-usisa kang Kristo, ang kahayag sa kalibutan, ang katawhan, mipili, dapig o batok kaniya. Ang uban nagpatuo nga nakakita o nakaila kaniya, apan nagpabilin sila sa ilang limitado nga panglantaw kaniya. Ginamit kining ilang limitadong kaalam, gisukod nila ang mga nabuhat nining pinadala sa Diyos. Kung nagdumili sila sa pagtuo kaniya, nan ang ilang pagsukod gibase nila sa ilang buta ng mga kasing-kasing. Pulong kanila, wala gani kami masayod kung tagadiin siya. Usa lamang kabutang ang nahibaluan sa tao nga kaniadto buta. Alang kaniya ang tao nga nagpabuka sa iyang mga mata, gikan gayod sa Diyos. Alang kaniya ug alang usab kanato, ang kinatibuk-an sa kinabuhi, nagdepende lamang nining yanong kamaturan ug kasiguruan. Bisan pa man sa mga pagsupak ang bag-ong naayo, kinahanglan mulantaw yuyo sa pagkatao ug pagkapropita ni Jesus ngadto sa iyang pagkaanak sa Diyos ug pagkaginoo. Ug si Jesus lang gihapon ang mohimo sa unang latang nga mao'y magtugot kanato sa pagtan-aw, ginamit ang mga mata sa pagtuo. Nakakita na ikaw kaniya ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Pinaagi sa bunyag ang makasasala na tao pag-usab gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag ni Kristo. Apan ang makasasala kinahanglan magkat-on pagtan-aw sa tanang butang sa bag-o nga paagi ginamit ang mga mata sa pagtuo. Busa ang kinatibuk-an sa kinabuhing Kristiyano puno sa mga pagkat-on. Sama kini sa inanay nga pagkat-kat agi sa binag-ong mga panglantaw nining kalibutana, ginamit ang nadawat ug sa dili pahimpit nga panglantaw ngadto unya sa himpit ug tataw nga pagkakita nato sa adlaw nga moabot si Kristo. Ato kining pamalandungan. Unsa may imong panglantaw sa mga butang nining kalibutana? Basin bayag na butaan kahinoon kanila, tungod kay wala mo man gamita ang mga mata sa pagtuo nga gitanyag ni Kristo kanimo. Palihog manindog, unong awiton ang awit sa pagsugod.
Sa ngalan sa mahal, usalat o sa Espiritu Santo, ang Ginoo manakarinyo. Mga ikson, maayong buntag ang tanan. Anin ko kamo sa pulubahan ka namo, pag-alat ng Santos sa Misa. Panastanan sa pagpasalungog o pagdahig o pagmaya sa Diyos. Labi na sa pagpasalamat, salatan kayo mga grasya, mga bilisyon na tuladaw, tagalangga sa kinabuhi. Ng Santos sa Misa, itong iampusap ang kalina, ang pasibu kaibutan, sa itong nasod, sa itong probinsa, sa itong lungsod, sa itong barang labina, sa itong tagstag sa kapamilya. Iapusap na ito, itong mga kalaga itong gibasa karon. O tumang kalat na buta tuya pi, labi na kato na biktima sa Lino, o si Yolanda, o sa Luno, o Banpa. Arungayin mo kitang tako sa pagsalmot ng Santos ng Misa, na ngayon kitang pasaylo sa atong mga sala. Kitang tanan. Nagakumpisan ako sa Diyos makakaong sa tanan, o kaninyo mga iksuon na nakalapas sa kugna kuyaman. Sa nauna sa pulong sa buhat o sa wala pa buhat sa kinanglan ng buhaton ay akong sala, akong sala, ako na akong sala. Busa na lumuyo ako kan Santa Maria kanulay-ulay sa talang mga anghel o mga santos o kaninyo mga iksoon arunyam po sa Ginoong o atong Diyos. Kaluya lang tayo kita sa Diyos makakaong sa tanan pasailoon sa atong mga sala. O dadunong takita niya nga ito sa kinabuhin na yun. Nagampo kita, O Diyos, pinagi sa imong pulong, sa katinuan pagi imong gipabalik, ang tao nga na kanimo, itugot nga kami, ang katawan nga Kristiyanos, makalangat pagdali sa triabot nga fiesta, uban sa manasigong dibusyon, o buging pagtuo, kiniyamong gipangayo pinagi sunod sa Kristo nga imong anak, nga pagkikari uban kanimo diya sa usan sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kangturan. Pinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Ang Ginoong miingon kan Samuel, magsige ka balaman og subo tungod sa akong pagsalikway kan Saul nga imong hari sa Israel. Punaglana ang imong sulanan na sungay og lakaw ngadto ka Isay nga taga Bethlehem. Kay gipili kong hari ang usa sa iyang mga anak. Sa pag-abot gayod nila,
si Samuel nakakita sa anak ni Isay na si Eliab. Ug nagtuo siya nga ang pinili sa Ginoo mao ang diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway ni sa iyang gitas-on, kay dili siya mao'y akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao nga ang gitan-aw mao ang panagway ug dili ang kasing-kasing. Ug ipalabay ni Isay atubangan ni Samuel ang pito niyang kaanak. Ug si Samuel miingon, dili kini sila mao'y napili sa Ginoo. Ug iingna ni Samuel si Isay, ani abadinhi ang tanan mong anak? Si Isay mitubag, wala dinhi ang kamanghuran. Nagbantay siya sa mga karnero. Giingna ni Samuel si Isay, ipakuha siya, kay dili kita maghalad hangtod nga moabot siya. Busa gipakuha ni Isay ang kamanghuran. Pula-pula siyag naong, nindot siyag mata, ug wapo. Mingon ang Ginoo kan Samuel, hala, dihugi siya kay na maukini siya ang akong napili. Unya gikuha ni Samuel ang sungay nga gisudlag lana, ug iyang ginihugan si David atubangan sa iyang mga igsoon. Ug mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo, ug nagpabilin kini kaniya sukad niadtong adlaw. Unya miadto si Samuel sa Rama. Ang pulong sa Ginoo. Magpulong kay kanako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang sa kanako. Magbalantay ka na ko ang Ginoo. Wala na'y magmakulang sa kanako. Sa luno masipsipanan, iya ko magipapahulay. Sa tapin sa malinawon nga tubig, iya ko idala. Iyong gihupay ang akong iya ko magitutulan sa makarong na mga kikuman, tungod sa iyang ngalan. Bisan kung magalaka ako sa lug nga mangitid, wala ko'y kadlukan nga tawtan. Kaya nakaman sa akong kiran, sa imong ibubugaw sangkod, giyatagan mo ako o kaiso. Ikiyaran mo akong lamesa sa akong atubangan.
kamtan nagatan-aw ang akong mga kaaway. Kipihukan na kulana o diana, nagaawas kayo ang akong kupa. Ang kain lang ang kaluoy, may nagasunod ka na ako. Sa tanang mga diyaw sa akong kinabuhi, umagpoy ako sa balay sa kinuog. Sa mga katuigan, sa katuigan, magpalantay ka na ako, Panginoon. Wala na'y magmakulang pangako. Hinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, kaniadto diha kamo sa kangit-ngit, apan sukad kamo nahimong katauhan sa Dios, anaa na kamo sa kahayag. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong ug kamatuoran. Paningkamuti nga makat-unan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga dautang buhat nga iya sa kangit-ngit. Hinunua, ibutyag kini. Kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Ug kon ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya niini. Kay ang tanang madayag mahimong kahayag. Busa giingon, pagmata na hinga tulog, bangon gikan sa mga patay ug dagagan ka ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Samtang naglakaw si Jesus,
Nakita niya ang usa ka buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Human siya makasulti niini, si Jesus miluwa sa yuta ug nagmasa siya og lapok ginamit ang laway. Unya gidhira niya sa lapok ang mata sa tao ug giingnan. Lakaw panghilamos dito sa lanaw sa Siloe. Kini nga lana nagkahulugan pinadala. Busa milakaw ang tao ug naghilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tao nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo ng utana. Dili ba mao kini ang tao nga kaniadto nagpunay lingkod ug nagpakilimos? May miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili, pareho lamang sila gitsura. Busa ang tao mitugaan, ako bitaw. Unya ilang gidala ngadto sa mga Pareseo ang tao nga kaniadto buta. Adlaw ang ipapahulay kadto sa pagmasa ni Jesus ug lapok ug sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pareseo ang tao kung giunsa niya pagkakita. Ug siya mingon kanila, gibutangan niya lapok ang akong mata ug unya naghilamos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Pareseo ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlaw igpapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama nini ug nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pareseo, nagingon ka nga gipabuka niya ang imong mga mata, kun tinuod kini unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya? Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Sila mitubag, nataw ka ug nagtubo diha sa sala ug karon magpalumaluma kag tudlo kanamo. Ug siya gipalagpot nila sa sinaguga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinaguga. Unya hikita niya ang tao ug giingnan, mituo ka ba sa anak sa tao? Ang tao mitubag, sir, tugani ako kung kinsya siya, aron mutuo ako kaniya. Si Jesus mingon, nakakita na ikaw kaniya, ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako Ginoo, ang tao mingon, ug unya miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsoonan ko diha ni Kristo, mayong good morning kaninyong tanan. Unsa ka nga klasiha sa mga tao ang atong ikahimamat sa adlaw-adlaw o diha sa panahon nga mogawas ta sa atong panimalay o maglakaw-lakaw ta diha sa kadalanan? Siguro kasagaran nato makabantay ta sa mga nagkadaiyang mga butang dinhi sa kalibutan, hilabi na gayod ang mga nindot nga hinimo sa Ginoo.
gani kasagaran para sa mga laki. Ang kasagaran gyud nga dali mo makit-an kadto ra gyud nga mga guwapa. Looy in town pod ang matawag na to og cute. O para usab sa mga babay, ang kasagaran pod nila nga makit-an ang mga guwapo. Kinsa man dai makakita sa dili. Ang uban pod makakita sa nagkadaiyang mga butang nga naa sa ato nga palibot ug uban pa. Apan nakabantay bata sa atong mga kaigsunan nga naglakaw-lakaw diha sa atong kadalanan nga nawad-an in town sa kahayag o sa atong mga kaigsuonan nga matawag nato og mga buta. Og unsa man po ko nakabantay tanila, unsa man po'y atong reaksyon sa dihang nakita nato sila. Pareha baka po reaksyon sa mga laki kung makakita og guwapa nga mura og makurat og mosunod ang mga mata. Kung atong tanawon ang usa ka buta, kung atong pamalandungan, luoy in town ni sila. Tungod kay nag-agad bragintaw yun ni sila o nagsalig sa mga tao nga naguyod kanila o ang uban nagsalig rin in town sa ilang mga baston aron maoy mahimong giya aron sa pagpadulong ngadto sa ila unta nga gustong adtoan. Nga dugay in town yun ni sila makaabot tungod kay buta man lagi makaluluoy kaayo. Nakahinumdum ko sa akong kasinatian ngayon mga I think mga hapit na siguro mubulan. Samtang di ako'y gipalit sa tindahan, di ko magsabaw og asang tindahan na kay dinira sa hagna. Samtang di ako'y gipalit na tingala ko kay mikalit og kay mipitik sa akong tiil. Mga itong pagpitik sa akong tiil, nakurat ko. Magmain ko, ako masuko ito. Wa man po ko magtanaw-tanaw diha. Sus, pagtanaw na ako kay buta man di ay. Mga nakaingon ko nga, uha jud intawi sa laang buta. Kay wa man intawon siya makakita o kabantay nga diha dahil ko sa kilid. Ngong wala gyud sala siya. Pero usahay diha sa atong kinabuhi magpakabuta pud ta. Dili ingon nga dili jud ta kakita kun dili lang jud ta gusto nga mutan-aw sa mga kasamok o mga kagubot dinhi nining kalibutan na og sa uban pang mga butang nga dili unta angay nga mahitabo diha sa atong tagsa-tagsa kapalibot. Sama pananglit sa pagkuyanap sa mga ginadili nga droga o uban pa. Nasayod ta nga ana ay mga tao nga nakakita kung giunsa kini pagpakuyanap o giunsa kini pagpayuhot. Nasayod usab kita kung unsa unta ang ikahatag ni ini kinabina diha sa atong isig katao sa atong mga kaigsuunan nga mga kabatanunan. Pero mahadlok ta nga mo ingon nga makakita ta. Mahadlok ta nga mo barob tungod kay mahadlok ta nga maangin mga usahay
palabihon na lang nato ang magpakabuta sa mga panghitabo kaysa pagtabang sa atong makaigsuunan ng mga mahimo unya nga mabiktima niini. Sama sa atong ebanghelyo karon, imbis ang mga gikinikanan o ang mga kaparintihan sa usa ka buta, mupasabot nga si Jesus mo'y nag-ayo sa buta na unsa man Hinoon, nabutaan man Hinoon sila tungod sa kahadlo nga basin unya sila og lutuson usab kung mutug-an sila nga si Kristo mao ang nag-ayo sa ilang anak. Mga wala gyud siya, wala gyud sila mutug-an kundi mingon lamang sila. Pangutan Asia kay dako na mana siya, but-an na mana siya. Sama usab sa mga Pariseo tungod sa ilang garbo, nabutaan sila sa kaayo sa Ginoo. Gani nangita padud sila og paagi aron go mailag yayud nga i-probe nga si Kristo usa kini ka impostor. Nabisan pa sa mga nindot nga mga nahimo ni Kristo, nabutaan sila tungod sa pagpataas o sa garbo sa ilang kaugalingon. O dili sila buta mga kaigsuonan kuya ni Kristo. Kita dili buta mga buta, pero usahay dili ta makakita sa kaayo sa Ginoo. Sama nato dili mansud ta matawag nato o physical buta nga physically, pero anaa gayoy pero tungod kay usahay mahimo ta nga mga buta spiritually, emotionally o psychologically. Siguro mangutana na ta o sa unsa mang kahanga paagi nga mahimo ta nga mga buta niining mga aspeto sa ato nga kinabuhi. Tungod kay ang tao nga wala makakita sa gugma sa Dios sa daghang mga buta nga iyang gihimo, tungod kay naka-focus na lang sa kaugalingon, kining tawhana matawag din nato og buta. Ug ang usa ka ginikanan nga wala makakita sa panginahanglanon sa iyang kapikas, sa iyang kapikas ug sa iyang mga anak, tungod kay gusto niyang palabihon na lang ang iya usab nga kaugalingon, matawag usab kini nato og buta. Ug ang usa-usab ka anak nga wala makakita sa tinud-anay nga panginahanglanon sa iyang pamilya ug sa iyang mga ginikanan, tungod kay gusto lang niyang makasabay sa uso, wa na magpangilabot kung giunsa pagpangita sa mga ginikanan ug kwarta aron mabuhi, matawag usab kini nato og buta. Para na para ninyo unsa pa magkaha ang mga butang nga pwede nato idugang nga matawag nato og nakapabuta kanatong mga tao. Og kita unsa mga klasiha sa pagkabuta ang atong naagian sa atong nga kinabuhi o kaha ang ato nga gidala-dala karon. Atong hinumduman nga ang atong pagkabuta naghatag kini og sayop nga comfort or convenience sa atong kinabuhi. Pero ang nakaapan
kaibisan ug nasayod ta nga sayop ang magpakabuta sa mga panghitabo sa kalipalibot. Apan usahay, mas palabihon pa nato ang pagpuyo niini. Matod pa sa usa ka kanta, dili na nako kantahon kay basig mandokso ang mga tiki. Na nagkanayon kini. Nga pagkadaghan puno sa higmata, nga nangandoy pang matulog. Kay nga naman, kay matamis pa nga magdamgo sa mga dili tinuon. Og ang saksi kuno sa kamatuoran, usahay o dili lang yun kay usahay, mupiyong lang yun kasagaran. Mag-antos lang ta nga pasipad-an ang gugma o kaangayan. Ngano man, tungod kay butaman di ay ta, diha sa pagpagpagpakabana sa mga panghitabo sa ato nga palibot, o gilabi na gayon ang pagpanghitabo sa ato nga kalibutan. Dili ta mo sulti kay mahadlok ta, o dili ta gusto nga masamok ka, o kaha dili ta gusto nga maangin. Ang atong ebanghelyo nagtudlo kanato nga kon nakasinati ta og pagkabuta, kon nakasinati ta og pisikal nga pagkabuta, magpadoktor ta. O kon nabuta pud ta tungod sa kwarta, teknolohiya, bisyo, kasuko ug uban pa nga mao hinungdan nga dili na ta makakita kung unsay maayo o dili. Mudangog ta sa atong maigsuon nga atong gisaligan. Mangayo ta og tabang o tambag kanila tungod kay atong hinumduman nga ang buta dili usab makagiya sa iyang isig kabuta. Nung amudangog ta diha kanila. Nung sa katapusan, mangayo ta og tabang sa mga tinugyanan sa simbahan aron usab mahayagan ta sa mga buta nga nakapabuta kanato sa gugma sa Ginoo. Atong hinumduman nga ang Ginoo kanunay sa diintaw nagtawag kanato kung unsa man ang ang atong gustong kuhaon diha sa atong pagkabuta, hilabi na sa atong pagpakabuta sa walay pagpakabana sa atong palibot. Mga hinaot unta nga diha sa mapaubsanong kasing-kasing uban sa pagtuo sa Dios, makamata na ta aron makakita ta sa kahayag nga maoy hinag-iwag sa atong kinabuhi nga mao si Hesukristo. Palihog manindot. Karon atong ipadayag ang ato nga pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan makagahom sa panahon, magbubuhat sa langit og sa yuta, og sa tanang mamakita og dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, ginak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, ginak dili binuhat, usab kiniya sa amahan, pinaagi kaniya nga nahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa nan. Sa lalang si Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao.
tungod kanato gilan sang si sa cross sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya na matay o ginubong. Sa katulong adlaw na banaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya ng himayaon aron pagukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Human maayo sa iyang pagkabuta, ang tao nga kaniadtong buta nagmantala sa pag-ingon, Ginoo, mituo ako. Uban ang pagtuo diha ni Kristo ang kahayag sa kalibutan, mangadto kita samahan diha sa pag-ampo sa pag-ingon. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Kristo ang kahayag sa kalibutan, kanunay magdan-ag pinaagi sa kahiusahan o sa magdiluyon sa iyang simbahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Kristo ang kahayag sa kalibutan, magwag ka sa panag-indigay o sa pagsimba sa gahom sa mga nangulo sa kanasuran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Kristo ang kahayag sa kalibutan, magpadilaag sa paglaong sulod sa mga kasing-kasing ni adtong nasayod, mahaduol ng ilang kamatayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Kristo ang kahayag sa kalibutan, magbag-os atong pagtuo, samtang nagbansay kita sa pag-ampo, pagpuasa o pagpanggihatagon, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang sulugon sa Diyos, Tupilo Kamumot, Obispo, mabayana sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Kristo ang kahayag sa kalibutan, magbanhaw sa nangamatay, ilabi na sa gipahinungdan nato karon, ngadto sa himayang walay katapusan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan ang imong mga anak padayong nagpadayag sa iyang makaluwas nga kamatuoran. Sa among paghala din yung mga pag-ampo alang sa uban, paladmi ug hudti ang among tubag sa imong pagpadayag, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. That we have and all that we offer comes from a heart both frightened and free. Take what we bring now and give what we all done in His name.
Others preach last Pentecost. Some have only their Savior, whose faithfulness never grows old. All that we have and all that we offer. Sama-sama Ibu kirimkan segera kiriman tanamu, baik dengan Yesus Kristus Tuhan, baik dengan Yesus Kristus Tuhan. Ambil nama Yesus lagi nama sekamu sama-sama Ibu kini dari Munas Spiritual mengalah, baik dengan Yesus Kristus Tuhan. Berdakwah dalam kita bersama Ibu Tuhan Musa Kofi segala sekasih kasih mengkosong kuasa aku kini sa aku kedokteran lebih ini sa aku sa aku mengapasalan. His sometimes through weeping lonesome, often when he's far away, take courage and always remember love is sent just for the take. All that we have and all that we offer comes from God, the present and free. Take what we bring now and give what we need. All done in His name. Mga isyon, magamukong kamurun na ako ginong sakrifisyo, lawatan ang tasa Diyos sa kamahan makakaog sa ngatanan. Lawatan tayo sa ginawin, isyutan sa imo mga kamukalang kapatay, paghimaya sa iyang ngalan, alang usap sa itong kapuslanan sa tibuok iyang santo sa simbahan. Amen. Ginoo, naghalag kami nga malipayon sa mga gasa tunay nga kaluwasan. Nagampo kami nga kiniunta sa kanunay among pasidunggan o imong-imoon nga magpulos alang sa kalasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos kaman Diyos na tunay magkakaong sa talan. Ang ayong matarong gayon na magpasalamat kami kanimo. Kanunay sa talang dapi, pinagin si Kristo nga mong Ginoo. Kay siya pinagin sa misteryo siyang pagpakatao, midala sa katawan, managlakaw sa kangit-ngit, ngadto sa kayag, sa magtuo. O pinagin sa bunyag sa tubig, nidawat kanila mga tao nga ulipon sa salang panunundon ngadto sa pag-anak nga sinagop. Tungod ini ang mga langit ug ang yuta nagasimba o nag-awit kanimo sa bagong awit o kami uban sa tanang mga anghel nagasangyaw sa ulay hunong nga pag-ingon.
Santos, ikaw ginugurahan sa Taranta Santos. Ipalang Espiritu aro pagsantos ni magagasa. Aro mahimo kinalang kanamong labas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingan, may pasapan, may pasalamat ka nimo. May tikas, umiatag nini, mato siya matinuna ng mingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kan-a, kay kini pangakong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sama bagi tapos ang binyapon ni kuasa kalis may pasalamat kanimo pag-usap. Miyatag nining ato siya matinunan o mingon. Dawata kining Panginoong kamungatanan kay kanini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa pagkutunay ng kasabutan. Ang dugo ngayula alang kaninyo karang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasay. Buhata kini aron sa paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pag-uo. Aron pangandong sa matayo ang pagalaon sa Kristo, nagalat kami kanimo maaning paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nakapasalamat kami kanimo tungod kayo mo kaming giisip mga ngayon mutubang malagad kanimo. Himuha kami nga manawat sa laudo ni Kristo magayo sa diya sa Espiritu Santo. Hinungdom may ginong imo simahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga maing pinugdiya sa ugma. Uban ni Francisco ang Santo Papa ni Kuchan Vicente, mga bispo sa mga kaparian, mga madres, mga diakonos, o pangalaga sa imong simahan. Hinungdomi ang imong mga anak at atong ibanggan santos ng misa karon. Katubot ato yapi usap. Dahil na silang tanan sa pagsulong sa kayag sa imong naong, kaluyi kaming tanan, himuha kami nga ngayon nga makamit sa kinabuhin tunay. Uban ni Maria, ang inaan ulay sa Diyos, uban ni San Jose, iyang mana, uban sa mga apostoles o sa tanan, ang mga santos na natuman sa imong kabubuton, datas sa katuigan. Uban kanila, amo ikawaday kung ugamo kami mayaon, pinagin si Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, umiha kaniya, yata kana kanimo makagaong nga man. Diya sa gayosa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kahangturan. Karumagam ko sa mga tawitong mga pulong itudlo ka na to sa atong manunobos. Oh, pasayuhan kami
Kami kanimo Ginoong ay mukaming rason sa trandautan. Atake kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala. Ug malayo sa tanang kasamo. Samtang nakababos kami nga manaumos pagbalik ni sa Kristo, among Ginoo manunobos. Si Kristo na ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ay bilin ko kaninyo, ang akong kalinaw yata ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuto na tagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw na kapuyog na dali, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaang kaninyo. Karon ipakita ta ang timaan sa atong pag-inigsunay. Panalangin. Ang Ginoong si Kristo, ang kolero sa Dios nakawagtang sa unsala sa kalibutan. Bula na ginapit alang sa pagkiti sa Ginoo kitang tanan. Ginoo, di na kungay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamayong panawag tungkol ni Kristo magamit ang danako alang sa kinabuhing dayon. Palihog manindog. Nagambo kita, o Diyos imong giyayagan, ang tanang tao na imugsun ining kalibutan. Hayagin among kasing-kasing, salamdang sa imong grasya. Aron makahuna-huna kami kanunay sa mga
Angayan na makapay mo sa imong kalangdon o sa tinuray may gugma kami kanimo. Kini among gipangayop na kini Kristo nga among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Pahinumdum, ang Divine Mercy Home Evangelization Program maghimo usa ka Lenten Recollection karong adlawa, Domingo, Marso 30, 2014 adto sa Luok Barangay Hall. Pagasugdan ang maong kalihukan sa may alas 8:30 sa buntag hangtod sa may alas 5 sa hapon. No registration but BYOP. Daghang salamat, Divine Mercy Coordinator. Painumdum usab sa mga lay ministers ng inyong mga schedule sa bulan sa Abril. Ana-ana sa bulletin board sa sakristiya, palihog sa pagtan-aw ni ini. Laing pahibalo sa ubang mga samista nga wala pa ma-screening. Aduna kitay pagahimoon nga last batch sa screening karong palis didto sa kombinto sa may alauna e media sa hapon. Palihog sa pag-attend. Daghang salamat. Atong daigon o pasalamatan ng Diyos, pinaagi sa masipang pagpak. Ato usab na pasalamatan ang nangulo sa atong selebrasyon karon, si Monsignor Ori, inubanan ni Reverend Jules sa kanyang pagpakan. Salamat sa atong mga lay ministers, sa atong mga altar servers, mga seminarians, atong kamadrihan, o sa atong nindot na choir karong buntaga, atong pagpakan sa nangtanan. Mga importanteng pahibalo mga igsoon, una, mga updates lang sa atong mga projects sa parokya. Makita ninyo sa atubangan nga katong part sa imabaw nga wala mapintali. Karon napintala na siya, no? Nanindot na putanaw ng atong sanctuaryo. Unya, ang atong comfort room, diri sa kilid, kung makalabay mo, hapit na gid mahulman sa paningkamutan pag-ayo nga sa Semana Santa, mahiluna na kana, nindot sa yun ato nga comfort room. Update lang kana sa ato usab nga electric organ, nakitay gi-order tuwa sa Cebu, Yamaha organ, mukabat ang bili ni ini, tanan-tanan na mga magasto, 180 mil kapin, no? Pero muabot na kato, iampo na to, kay naglawig pa, no? Kay ordironon pa man sa laing nasod. So, umabot tong electric organ. Hopefully, ang atong mga choir, mas madasig na sila nga mukantag samot tungod kay nindot na unya ang atong electric organ. Unya, laing nga pahibalo mga igsoon, ang atong kining Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, BCBP, din sa Bohol, nagdapit sa mga hagnaanon kay na sila'y damgo nga maghimo o unit usab o chapter din sa hagna, no? Nagdapit sila sa mga interesado nga moapil, no? Mga businessmen and professionals, no? Din sa hagna. Aduna sila himuon nga breakfast fellowship, no? Karong umaabot nga Abril 6, 2014, alas 7:30 sa buntag, adto pagahimuon sa Kamalig Restaurant, no? So ako personally magdapit kaninyo usab nga mo apil ni maong kapulungan, no? BCBP. Wala pa man ni sahag na ila pang sugdan. Unya in kaso lang kung interesado kamo kato mga professionals o mga businessmen, duulan ninyo si Brother Peter Hamiro kay siya ang gihimo nga contact person sa BCBP dinhi sa atong lungsod sa Hagna. No? So again, April 6, 2014, 7:30 in the morning at sa Kamalig Restaurant, mao ang ilahang breakfast fellowship. Kung interesado mo, duulan ninyo si Brother Peter Hamiro. Unya mga igsoon, pahibalo importante sa mga napili nga apostoles nining tuiga 2014, ang inyuhang vestments, palihog kuhaan na ninyo dito sa ato ang kumbento, no?
Unya, pinapahibalo importante. Una, sa mga interesado nga mahimong altar servers, no? Mahimong sakop sa Knights of the Altar. Maghimo kita og formation og training para kaninyo ining panahon sa bakasyon. So in kaso lang katong nagpagidaron 9 anyos kutob 14 anyos ha? Lalaki no? Nindot ang tapod og nanay mga babay, kay mga babay ganahan gusto lang mga knights ba. Pero ang atong obispo dili man mo sugot nga naay babay. Sa ubang lugar matingala mo naay babay nga mga altar servers, no? Nindot ba ya ang mga babay kay mas dili ba mas behave sila, no, kaysa mga lalaki. Oh, nya mas limpyado ang mga babay. Pero paghulat sa lang mo kay di pa man tugutan sa atong obispo. Siya may magbuot. 9 ngadto sa 14 anyos nga mga lalaki nga binunyagan nga interesado mahimong altar server. Palihog, palista mo karong umaabot. Sugod karong adlawa pwede na kamo palista. Pero ang deadline sa April 6, no? Palista mo ngadto sa kumbento, pagdala mo baptismal certificate, pagpakita nga kamo binunyagan o pagpakita usab sa inyong eksakto nga pangidaron, no? Kunya niya nang adlawa usab average size Domingo. Ang deadline man na, pero mao po na yung unang adlaw sa ilang unang meeting para ilang paghihisgutan daan ang ilaha unya nga pangapagabuhaton, no? Naani sakto nga formation, na ay sakto nga training nga ihatag nila. Palihog sa mga ginikanan, sa mga anak na gusto, ayaw mo patahi daan o sinina sa altar boy. Palihog ayaw daan. Paghulat mo og ang inyong anak, mo pasar na. Okay? Kay usahay ang ginikanan, hat man kaayo, no? Iba na dayo kumpletuhan, sapatos, medyas, sinina sa altar boy. Unya, wa pa man mo pasar. So, kuwat sa mo sa saktong panahon. Unya, nganay nangutana, Father, kamusta man ang pagpangumpisal ning Kwaresma? Ang dako nga pagpangumpisal. Karong umaabot April 4, adlaw nga Biyernes, dinhi sa atong dakong simbahan, no? Sama sa naandan, adunay mga pari sa laing lugar, maani dinhi motabang nato. Kay ang uban ninyo, maulaw man mukumpisal na mo. Kay makaila kunong eh, no? May bawaan niya ang mga sala, Pader. Kaila ra ba ta, amigo ta? So naay mga pari, tagalaing planeta, moabot din sa ato. Tabang na mo pagpakumpisal ninyo. So, April 4, Biyernes, magsugod, alas 8 buntag. Muhunong ra may paniod to, para di ni Kuya Pan. Unya, mubalik dayon, unya, kutob alas 4 sa hapon. Gihangyo na mo ang tanan nga maningkamot yun nga mukumpisal na anang adlawa. Para ini Kwaresma, makalihok na ni sa ubang buluhaton. Kay kung sa Kwaresma, asa, si Manasanta na kuhon, anak pa mo mukumpisal, na di na ni makalihok kami mga pari. So kung mahimo ka ng adlawa, kumpisal na tantanan. Unya, di na mo review. Ini si Manasanta, ini tagahag na kay, ini si Manasanta, mo review na po. No, gawas kung ang inyong sala, dako gyud kaayo nga sala sa lang mortal. No, kung dili gani, ayaw na mog review. Kay mo na yung gingon di na mi kalihok. Sa katapusan, dakong balita ug makalipay nga balita. Si Reverend Beards, Reverend Aga for short, himuon na nang pari sa atong simbahan. Kabalo ko daghan ninyo malipay kay si Reverend Beards, nakalipay po ninyo, nakalipay nato kay sa iyang pagkasimple nga tao, sa iyang pagkamakaalagaron kanato, makalipay gyud. Unya karong umaabot Mayo 6, 2014, adlaw nga Martes, alas 9 sa buntag, adto sa atong katedral sa Talibon, siya ordinahana sa atong obispo Reverend Monsignor Christian Noel, no? Unya ang iyahang tantamisa, dili man siya tagahagna. Adto ni siya magunang
misa sa iyahang lugar dito sa parokya sa Pasanan sa Inabanga, Bohol. Atirte yun, gigubain taon sa earthquake. Ang ilang tibuok barrio naman si Reverend Yud sa Riverside sa Inabanga. Ang iyang tibuok barrio, di papahawa na sa ilang lugar. Kay dangerous kayo. So apil silang iyang pamilya ni Reverend Yud na malhin sila sa usa ka lugar nga gitawag og Maria Rosario. Tuwa dito sila karon daghan pa nila ga-camping pa, ga-tent pa. Sila si Reverend Yud na ginahinay o pabarog og ilahang balay. So, bisan pa man sa nahitabo, pero malipayon ang tanan sa iyang pamilya, mga kasilinganan nga si Reverend Yud mahimo ng pari. Kunya, ato lang siya hangyoon nga mo-schedule lang niya o kanta misa din sa hagna. No, para ang mga taghagna makatibaw po sa iyang unang misa. Kaya neither we like it or not, inikapari niya, nalipay ka, pero kuhao naman na siya sa ato. Kay pari naman siya, idestino na siya o laing lugar. Gawas kung mag-ampo mo nga siya ipuli ni Monsignor Abet, okay po na. Maabutan ang panahon na Biods. Kunya, nagsabot naming duha nga Biods, di lang ta magpadalag solicitation letter sa mga tagahagna. Kay kini man gumapari ta, mugasto manggintano. Kunya, labi na gyud ko mubati ko pagayo ni Reverend Biods kay kabalo ko unsa pod kalisod ang ilang kahimtang karon. Muna nga, ako ginan siya, Biods, di lang ta magpadalag solicitation letter, pero muhangyo lang ta sa mga tao in kaso kung naa sila itabang, muadto lang sila ni Nanay Tia. No? Kung naa mo itabang ni Reverend Biods, adto lang mo Nanay Tia, sulti lang mo Nanay Tia, kini ako para ni Reverend Biods sa iyahang ordinasyon. Usani kalusinang baka. Bitaw. Kunya nasay pa nga panginahanglan nun sa iyang pagkapari, mga sinina sa pari, ingon ana, na mong gilista diri sa taming, na napoy presyo, more or less estimate, mga gamit sa pari, niya, na naman po'y nanghatag niya, maskit, chalice, sikol kit, ang Grace Abarico family, kunya, na napoy hatag siya ang center stole sa iyang pagkapari, ordinasyon, ang pamilya ni Nay Sofia Ranke, hinghatag na po niya. Kiniuban duli wa pa, kung ganahan mo ang kuna ninyo, di ni masuko. Okay kayo na mo, makalipay po ni Reverend Biods. Labaw sa tanan, pag-ampo na to, panginaot, alang sa dugang pangakusog, kahimsog, para ni Reverend Biods nga umabot, Reverend Father Agapito Biodor, atong daigon o pasalamatan ang Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ang Diyos magkaong sangatanan, ang amahan ug ang anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa. Atong dadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat.